Hello guys, school na si Andre. School. School ni. School na si Ate Andre guys. Hatid ko siya. So guys, tingnan nyo kung malayo ang kanilang school. Hindi naman malayo ang school nila, oy. Diri oh. Pakita ko sa inyo kung saan siya nag-kinder. Nag-kinder siya. Si Andrian, anak ni Archie ug ni Chim Chim. Aong gihat tudoy kay na may kuan ng maestra. Diyan siya nag-kinder. Diyan. Ito ang school nila noon. Si Andre. Diyan sila nag-kinder ka. Andre, ari tagi area, pwede ra sa pikas, pwede ra sa dire. Luyo ni sa barangay hall. Barangay hall na. Mao na siya bag-o nga barangay hall. Ato kay gamay pa man na siya. Karon bag-o na kay mong barangay hall. Pwede sa muagi diri oh, padong sa eskwelahan dool ra kaayo. Tingnan dool ra. Dool la. Sa gym na simbahan. Then barangay hall. Ya dia sintro. Ya eskwelahan oh. Gym ni diri dako kin gym. Ni shortcut ra siya oh. Dool ra kayo. Andre dali Andre. Labang. Ano guys kuan. Nga sagod kay lapit sa mistra. Okay, motor ba? Yung maestra eh. Andre. Bye-bye na.